Mga kabanay ug mga mulupyo sa lungsod sa San Fernando padayong nangayo og hustisya sa kamatayon ni ABC President Ricardo Nonoy Reluya ug mga kaubanan. Dihang gibanhigan sila duha ka semana na ang nakalabay. Usa ka santos nga misa ang gipahigayon sa ikasiyam ka adlaw nga ilang gihalad alang sa mga biktima sa ambush. Si Chona Carion sa exclusive report. Black color ang mipatigbabaw kaganihang buntag sa mga mitambong sa Santos nga misa nga gipahigayon sa San Isidro Labrador Parish sa lungsod sa San Fernando. Kabahin kini sa ilang pagbangutan sa kamatayon ni Panadtaran Barangay Captain ug ABC President Ricardo Nonoy Reluya. Karon ang ikasiyam ka adlaw sa misa novena halad alang sa kapahulayang dayon sa nakalas nga bana ni Mayor Lacambini Reluya. Kapin duha ka semana na ang nakalabay sa nahitabong pagpang-ambush sa magtiayong Reluya ug duha ka sakop niini. Mga mulupyo dinhi sa lungsod sa San Fernando ug kabanay padayong nanawagan og hustisya. Hustisya para sa nangamatay sa San Fernando dili kay kanser lang. Naglaom gyud mi nga karon man ang deadline ang katawhan sa San Fernando labi na kami mga naa sa purok nang hinaot gyud nga makabot ang mga hustisya aron may bawan kinsa gyud ang naghimo sa mga linuog nga krimen. Wa mo tambong ang mayor ug mga anak niini sa misa kaganihang buntag. Gawas lang sa igsuon sa mayor nga si Lopelen Zapanta. Matod niya nga unta prioridad sa kapulisan ang pagtaral sa mga nagpatay kang Kapitan Nonoy, Ricky Monterona ug Alan Bayot. Ug sa pagkaangol sa iyang manghud nga mayor. Ma'am, lahat naman siguro ng tao lalo na yung ganyan lang, yan lang naman ang talagang gustong mangyari, di ba? Kahit naman siguro sino kanino mangyari yan, yan lang naman ang gustong mangyari. Basta sabi na daw yung mga suspect pero actually hindi namin alam kung ano na, wala man kaming updates. Uban ni Marlon Melgazo, Chona Carion, Balitang Bisdak.